Kalami. Lami pa nimo. Charot. You are watching Basilia's Vlog. My home, sweet home. Hi guys! Welcome to my vlog. Again, I'm back. Welcome to my channel. So karon guys, magama mi og mango float guys. Kaya nakauli man kong buhol guys sa Bilar. Nya karon nagahong manghod. Nangita man siya kutsilyo guys. So, wala man siya kakita kutsilyo. Ano man ang pobre guys. Dapat mangita gud option guys. So wala nakakita na siya sundang guys. So sundang lang among gamit guys. Ingat sa paggamit ng sundang. Nakakasakit ba ng masugatan guys. So huwag magpasugat, huwag masaktan. Okay? Nya sugdan na nato ang ato ang pagabuhaton, pakpakan nato ang mangga. O mao na siyang forma guys, nga naon pagpakpak og mangga, syaro di mo kay baw. Nga niyon pag-abri guys, syaro di mo kay baw guys. Paspason lang nato guys kay mag-an pa tayo ni guys, mag-mix pa tayo ni guys. Maglugaw-lugaw pa tayo ni guys. Alas ka lang ako ang gigamit guys, alternate kay sound man nga ninliban magka-frozen to usaw niya. Karon atuan ning bubuan og kondensada. Diha, human kay atuan na ning i-mix guys. Nagandam na ko para sa mixer. Unya at saksak human mag-mix ta, mag-careful ta kasi buwak ang bildo guys. Unya charot nis no, mahadlok og mapiskan lang dagway na ay. Unya human na guys, ingan niyon rin siya pagbutang guys. Butangan ni mo og milk una, human ang graham, butangan na pod og milk na pod. Katong mix na milk na guys, ha, tanan na tong mga Nestle cream ug sa condensed milk guys. Human na kay aho man ang gibutangan guys og kanang nay fruit cocktail bitaw guys kay para pud madugangan pud og kalami guys ba kay nag-after sa matilawan mong mangga na pay mga prutas mulain nga matilawan guys. Nya na pa jud na siya an guys. Cheese guys, butangan na nako cheese guys. Trawa guys, ina na lang pagbutangan na guys. Manggahan lang og daghan. May float gani, dapat mag-float ang mangga no. Naiban man nga magama good nga walay float ang mangga. So kini nga ho lami jud ni pina-special kay pag Mother's Day baya ni guys. Charan ato ang tilawan guys, ang ato ang mango float nga nabuhat guys. Ngayon na siyang porma guys, tagahi na siya. Project siya ice cream guys. Lami pas inyong uyab guys. Charot. A day after. It's a happy Mother's Day to Mama Ninit at Atalia. So karon guys, ani na pud ni mga na pud mi guys. Nami mga ginagmayng handa na. Syempre nami bisayng manok guys. Ni kani si Mother, mo si Atalia guys. So mao na ang nag Mother's Day, mao ni ang baby ni Atalia guys. Si Baby L. Nya mao na siya anad kay na siya nako guys. Nya mao ngay kay na siya og mga chocolate guys. Mga kay na siya mga tamis guys. Nya garaon pang mata guys, magliwat-liwat jud na ako guys. Pero guys, ganahan niya siya vlog kuno guys. Vlog kuno mi guys. Mao ni kasabanan ni siyang nanay ni guys. Kasi sige nagkaw chocolate guys. Hawa niya yang tito guys. Kaya nagatang-atang ko ng dakong lawas Tito Marvin guys. Mao na nga pahawaon na ni BBL guys. Mahilak mo na siya guys. So tawa kay hiwi na. Magkaroon na wagi. Badlong naman gud siya nga di na pagkanog chocolate guys. Wala nga ako ano siyang ngitan guys para makakaon pud si ate. Para magkakaon po si BBL. Tanawa ako nang ngitan palangga magayon na ako guys. Yung litli dyan na siya sa kamera guys kay magpa-cute guys. Nya pahawaw niya yung tito guys. Dapat walay magatang-atang sa kamera. Dapat makitan ko no yung naong guys. Tanawa guys. Anyways, kaning nga mong mga kaon-kaon guys. Dili ra ni kami nga pamilya hara guys. Actually, walo jud mi guys kay igsuon niya duha mamagpapa. Ili 10 mi kabuok tanan pero dili jud nga kompleto mi ani nangaon guys. Murag wa jud na nahitabo sa among panahon guys nga kompleto mi mangaon sa una ra siguro katong mga bata pa mi mga gagmay nya kay mga awayon man jamo mi guys. Nga bisan pa mga awayon mi guys, magkatrumpo man gyapon mi mangaon guys. Magtapad gyapon og kaon guys, bisag gaaway guna guys, bugnog maadyo guys. Nya after na taod-taod guys, magtapad na mangaon guys. Mangaon na sila guys. Nga na mi guys, inana mo mga batasan guys, pero liwat ni Papa Ismer charot. Unya karon guys, kay nakaihi mas bibi ala ko anang giilisan, man nagiilis. Nya kaon na pug ko hala hab-hab. Hab-hab kay life is hab-hab. Hab-hab is life de ay charot. Bitaw no, kung i-share sa inyo ha no, dili man mi perfect nga pagka-family guys, dili man mi perfect, dagan man mga away-away nga nahitabo sa una man gani guys, hanatan man gani mi sundang sa mong papa guys, nagukod-gukodon mi guys,
Na lahi po ng pagdisiplina ba, lahi-lahi man og disiplina ang mga inhan o gamahan. Kami, lahi jud mi pagkadisiplina guys, kay mag-away lang mamagpapa guys, apilon mi guys. Manglakaw mi guys, nagan mi guys, kay gukdon mi sundan guys. Pero sa akong pag-ila sa akong pamilya guys, kaming halos tanan sa akong mga igsuon guys. Murag dili man jud pud mi magdumot guys, kay kung mag-away man gani mi karon guys, pila ra ka oras guys, mahulian na mi guys, dili na mi maabtan og usa pa ka adlawan, pila ka simanahan magbungol guys. Inga na mi ka kuyaw guys, na nga na mi ka kuyaw pagpadako. Pero tuod no, wa may pamilya nga perfect, bisan pagdato naa pa lagi kay kwarta, na kay daghang kwarta, pero di pud mo malipayon. Na dapat og magbinyo unhan sa inahan ug gamahan ang pagkabutan para magbunga pud og pagkamaayo ang mga anak, di ba? Charot. I love my family. Love your family too. Bye that, bye-bye. Na bye-bye vlog. Hotel ang TV partner station. do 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 do